Saman. Buhat sa sugo. Buhat sa Kinahanglan kaluoy. mahimutang buutan nga sulugoon sa Ginoo. Amen. Mustaman mo, buutang sulugoon o masinupakong sulugoon? Buutan. Kinsay mo ingon nga ako pader buutan ko. Nasa ka mo. So, wakabot ka tunga nato. So, kanang uban, mga yawanon nga sulugoon. No? Kinsa man ning mga buutan, matod pa ni Kristo, kanang magtuman sa sugo sa galon. Kung sa may sugo sa galon, ibahin-bahin ang pagkaon ngadto sa imong isig kasulugoon. Pero musugod na kuno ang sulugoon o gingon ako na ni, ako'y magpahimos ani, magsige ra jud kog kaon, inom, nyag na imuduol ko, panglatuson ako, sabot akong awayon, kana tagod-taguro na sa galon iguli niya. Kamo, nanghatag ba mo sa inyong silingan, sa inyong pagkaon? Sa kanang mga kabit sa inyong bana, manghatag mo pagkaon? Yes, Father. Wa kasuway. Pansuway mo. Siguro ng inyong mga naong. Ang tanan, magyudbahinan ang tanan. Nya kung doon na ganitay pilion, magpili na tagi siya itong hatagan, abuangon ta nga sulugoon. Sa pananglitan, kanang mga kawatan, papuyon nyo sa inyo, huwag puyanan. Muhangyo ang anak puyo sa inyo. Nya, ilado yung kawatan ba? Papuyon, dili. Papuyon. Di ba, dili na yun, ano? Dili, sana pa dire. Na, kanang mga, kanang mga gikas prisuhan nga, wanan tay kapuyan. Nya, ang ilang kaso, pagpanulis o pagpatay, ang saman, padayon na niya sa inyong balay. Hadlok na mo. Mao na siya. Mao na yung resulta sa atong pagsigig sunod-sunod sa Ginoo. Kunuhay, nagsunod ta niya. Yung sa miyang sugo, pasudlas inyong balay, ang way balay. Pakana ang gigutom, bistihi ang hubo, alimahi ang mga masakiton, paimna ang giuhaw. Mao na! Mayaw din na nimo pasudlon, usaon pa man nimo pagbuhat ang mga buhat sa kaluoy. Nang gitaw to corporal works of mercy. Di nakakabuhat. Nya gasigi mo debosyon sa divine mercy. Hilas-hilas. Kahilas. Mao na si San Pablo diri sa unang pagbasa ningon siya dunay tinago ang Ginoo nga iya nakarong gipadayag. Ug unsa man ang tinago nga ang tanang mga tao maluwas na. Available ang kaluwasan sa tanan sa mga Hudiyo o sa dili mga Hudiyo. Kana mga dili Hudiyo, dili na pasudlon sa templo sa mga Hudiyo, di ganin na pasagulo nila kay para nila sa una, kami ray maluwas kamo diha, kinahanglan gyud mo nga magbag-o sa padiha. Pero matod pang San Pablo, pwede na. Ang makasasala o dili makasasala, pwede na. Nga naman, kay siya mismo, makasasala man siya, iya magipanglutos ko to, sila si Kristo. Iyang ganitong gipangpatay ang sumusunod niya, si San Esteban, mo may una niyang gipatay. Pero, matod pa niya, di ko angayan nga kaluyas Ginoo. Pero tanawa, gihimo na hinuon po niyang iyang apostol. Nya kita kusog kita mo reject. No? Watay kalainas kinabuhi o kinaiya ni Putin o ni Zelensky. Nakanarong gagubat silang mayo. Ano man, di man mo dawat si Putin, basta dili mo surrender nga to niya. Sundon gyud siya. Una siya mo dawat ni Zelensky. Zelensky, sa di sa ko padaog ni mo, ay kinsa ko ka? Patay ta. Ana, mao na makinaiya ha. Sa dili mo sunod ni Kristo. Pero nisunod pa na ni Kristo, di na maggubat. Pila na may pag-ingon, higugmahay mong kaaway. Wala, mana. Oh. Saan mo? Sunod mo ani. Oh, si St. John Paul II, bisan ang nagpusil niya. Katubang ni assassin niya ba? Gihigugma ay. Gisuod pag maayo, giadto pas prisuhan, wag siya mahadlok na luukon siya dito. Tiwason ba? Iyang giadto, iyang gipasaylo. Ana, nakatambong gud sa iyang canonicization. Katong kapusil niya. Wala mo kibaw? Kibaw ni St. Moy. Okay ba buhay pa man gud nagpusil niya? Mo to pagkanonize ni St. John Paul tuwaning
kuan na Santo Papaha. Gipakita ang kasing-kasing ni St. John Paul II nga merciful. Merciful. Nakita ang kadibusyon din merciless. Merciless. Merciful saan mo? Dili mo magsing pangasaba sa inyong mga anak. Dili. Mayo. Inyong mga apo, anyok sabi. Dili na. Bunalan ra. Dili na. Apo angon mo. O na, ang timailhan nga kita maluwas basta si Kristo ato nang dawaton sa itong kinabuhi. Yung sa may timaan nga itong gidawat, mahimo gitang merciful to others. Merciful. Nya kanang tao nga nidawat ni Kristo nya merciful din agyud na magbaton og kahadlok. Wa na nay kahadlok. Kay kanang mercy o kanang love o kanang faith magkuyog mo gina sila. Inigkuyog ana nila wa na jud kay kahadlukan. Pero kamo so dali pa kay mga hadlok. Kusog pa kay mo simbako. Sister gadang asin kaya ko nung publisingan na kung saan na nimong asin sa deliverance pa din. Unsa may imong deliverance? Pagmatanon tamo sa inyong deliverance. Mga dautan. Mga dautan. Mga dautan. Dili makita. Dili makita. Dautan. Unya ang makita, inyong i-reject. Wala. Abi ninyo, wa yun mo mutuos Ginoo. Ningon si Kristo, mao kini ang timaan sa mutuo kanako. Sa akong ngalan, makapapahawa silang mga yawa. Di ba? Sa akong ngalan, ningon siya. Wa siya sa ngalan sa asin. Wag yun. Sa akong ngalan, ilang papahawa ng mga yawa. Sa dihang iyang gipadto ang iyang mga apostoles katong 72, iyang ipalakaw, gahapon man itong gospel, ang iyang giingon, ayaw mo pagdabi sa unsa. Ayaw mo pagdag kwarta, ayaw mo pagdag sungkod, ayaw mo pagdag ilisan, ayaw mo pagdag pagkaon, ayaw sa mo pagdag asin, waman yung dagas. But, unsa may ilang misyon, ayuha ang mga masakiton, papahawaa ang mga yawa. Bakit ang tuwa na? Amaw na. Muna ako usahin ako, kanang publishingon ko ng mga asin, o kubang pa din ako, kanang asin, himuon na namo, inighimos holy water, kana bang ighimos holy water ba, asin man na imo itimpla, niyang holy water mo iana, muna ang formula na, kung asa kining maong asin o tubig, isabling, papahawa ang mga dautan. Pero ato sa holy water, pero asin lang imo sigig sabyag, kaya doon na kay papahawaon, basig na himo na ng superstitious belief. May kuyaw, tuo-tuo na. Na dito sa akong kuan, parokya, daghan na kayong gada dito asin. Na kung ano man kang gada ka ng asin, na mo ko'y mahibudngan pa din. Ako niya kanimong mahibudngan, ingon siya nga, magtingog-tingog man pa din, niya inigsablig na kus asin, mauha man. Nakuha niya, hay naman to rin mong asin siya, nahurot na pa rin mo. Duha ka kuan, duha ka katong dagko nga kanang tupperware. Kunya, pila masad na ka adlaw na nimo nga konsumo kanina sa maabot to ni mga 1 month pa din kay kada gabi mo jud ko mo kanang sabyag o kanang asin. Nako niya mahilom sad sabyag. Nako isa biya gani ka usa pa din nga di ko kapit katog naligo ko sa asin. Unya paghuman mura sige marinate ba nako pagkahuman isa nakatug ko. Nako kanang imong gibuhat psychological na anakan ni salig sa asin. Wa na kamusalig sa imong kasing-kasing nga gisudla Ginoo ang asina. So karon ang kanang gahom sa yawa na sa inyong palibot muhilom na siya inigsabyag sa asin aron anha na ang imong pagsalig sa asin pero wa na ka maka-check kung naa pa ba ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Ang imo rong gisaligan basta naalay asin, secured ko. Why asin? Kulba na ko. Wala, wala asin. Wala asin. So ang asin daron mo imong makaluwas. Buangon ka. Na, pagbantay ani kay hasta ng atong gamit nga mga kanibang mga balaang gamit ba? Gamito na siyawa nga ma-attach ta diha gitawag na sa atong doktrina o fanaticism nga ang imong pagtuo naa na sa ribulto
saryuhan o kuhaon na tanan makulbaan na ka. Kay naa diha nakabutang ang imong pagtuo, ang tinuod nga pagtuo nias kasing-kasing. Nakuhaon na tanan sama nilang San Pedro Calungsod gikuhaan sa tanan, sila si San Lorenzo Ruiz gikuhaan sa tanan ug gitorture og maayo ni katawara wa gyud masuko, wa gyud mahadlok nga naman di ang Ginoo kasing-kasing. O di na deliverance nila ang yawa kay number 1 nga timaan nga naay yawa kana gyud mahadlok ka. Fear is the sign of Satan's presence. Oh. Tuo mo. Ordinaryo na ka ng fear. Bisa ka nang mahadlo ka, nga bati na kagnaong mo na kuluran, gini mo yung mga. Giyawaan ka. Kaya naa dihay kahadlo. Hadlo ka, nga tawag kang batignaw, mo na kiskisan yung kilay, nga badlisan. Naa na yawa na diha ni mo. Anong di man kakadawat anang imong original nga naong nga gidesign sa Ginoo. Sa ato pa gikoreksyonan nimo kay hadlo ka nga dili niya kadawaton sa katilingban. Unsa may giingon ni San Pablo, Romans chapter 12, ayaw mo pahiuyon sa standard sa kalibutan. Hinunua, be transformed by the renewal of your minds, offering your body as a pleasing sacrifice to the Lord. Pleasing sacrifice. Dili na mo imong Ginoo, tarunga sa nang kilay nimo, una kay offer din ako. Tarunga sa nang imong buhok, tarunga sa nang imong naong, paputia sa na kay brown ikag naong, di ko budawat nimo. Paputian imong naong, buangon mo. Ang gusto sa Ginoo, humble and contrite heart. Humble and contrite heart. Kanang kamaw mo ingon, ania ako Ginoo, mianhi ko aron pagbuhat sa imong kabubuton. Iniguli sa inyo ingnon ni kas Ginoo dawatan ng silingan inyong kawatan kay wala taon nagikaon panhaan as inyo harong daghan na nagmabaligya. Ayaw kaguol anang imong mga butang. Biyai ang tanan aron makahigugma ka anang imong silingan, pabatia siya sa divine mercy. You are my instrument of my mercy. Amen. Di ba? Indota.